Yung mama nga manghubag na itong lutahan. Manghubag. Tikang-kang man ko, tumba wala ikusog, wala ikusog. Hindi naman po mahugot. Sakit, mahugot. Di bugnaw. Bugnaw. ang akong gabuhi sa buha sir, kuan lang nang kung manghod na nagat pamarilis niya ang akong maigsoon uban kuan ka nang makahatag usay dili kay pamilyado man pud sila. Ako galabada pud timan sa kong mga anak sa akong mama magdisod puri usahay oy maghulam-hulam sa akong silingan usahay diri. Bali dito sa amos kong manghod ng gisakyan. At uy, ako madaog. Ipalingkuro lang sa bangko, diri lang o. Mainitan man siya usahay diri. Pero di ginako si pagawson. Sinermer, matagaan ta ni makong mainahan ka ng wheelchair sir. Dako gikain taba nga, makagawas-gawas gid siya, mainitan po siya pod. Matabangan unta nimo siya. Lagsik yapon. Kasi gatag sa magpagkaon lang. Salamat yung dako sir nga gibisitaan gyud ko ninyo diri. Ko kaing matabang sir nga. Itagaan niya akong nga mag-wheelchair para makagawas-gawas po siya. Gawas. Painit-init ba? Oh, goodness, camping. Ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Jensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Jensan!